Ning Adlaw sa Kasing-Kasing, duna usay lain-lain gimmick ang gihimo sa Dakbayan sa Mandaue sama sa gibidang hugot lines ug selfie spot. Ingon man pagapod-apod og mga regalo. Ang report ni Nico Sereno. Valentine's Day inspired ang mga dekorasyon karon sa Mandaue City Heritage Plaza. Gikan sa mga heart-shaped balloons ug mga dayandayan nga haom sa mga gustong mag-selfie. Temporaryo sab nga gipabalhin sa maong dapit ang mga manindahay ug buwak nga mi-display sa ilang mga baligya. Na busy sab sila sa pagpreparar sa lain-laing flower arrangements alang sa ilang mga customers. Ang mga personnel sa DGS na busy sab sa pagmuntar niining nagkadaiyang hugot lines nga Valentine inspired ang mensahe. Gilaumang karong gabii, daghan ang musuroy ug mulibot sa plaza, maong giandam na kining daan sa taga City Hall. Samtang ang mga sakop sa Mandaue City Police, regalo sab ang dalit sa mga tao nining Adlaw sa Kasing-Kasing. Kinilo nga bugas ang giapod-apod sa ilang mga nasugatan sa kadalanan, labi na sa mga lola nga nanginabuhi sa pagpaninda. Matud pa, pamaagi gihapon kini sa pagpadayag sa gugma niining adlawa. Mga ginagmayng pahalipay isip, they can also think that they're still special. Ang City Treasurer's Office may mga gimmick usab. Ang mga empleyado nagsulob og lain-lain nga color sa ilang mga sanina depende sa estado sa ilang kasing-kasing. Subay sab kini sa memorandum sa ilang labaw. Kaganiha, mihimo sab sila og yano nga programa kundi nanghatag sila og lain-laing papremyo sa mga staff ug mga taxpayers. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.